nga kabuntagon mga kapaglaom. Ang atong morning devotional naguluhan ang iyang sugo. Ug ang atong teksto makita sa 1:5-8 nga nag-ingon, bangon dadang imong higdaanan og lakaw. Akong gidayig ang debosyon sa Dios nga makausab sa tibok pagkinabuhi sa usa ka tawo. Pag-adto nako og Israel, nakasugat kog daghang Orthodox nga mga Hudyo nga dayag nga naghimo sa ilang relihiyon sa eroplano man, sa kadalanan o bisan nga yano nga trabahoan. Ang kultura mismo giusab lang gayud aron maabi-abi ang maong relihiyoso nga mga pagtuo. Dito sa among hotel adunay elevator nga alang sa igpapahulay nga nagpundo sa matag andana aron walay usa nga kinahanglan mopindot sa buton ug makalapas sa igpapahulay. Naghuna-huna ako nga sobra na pud kini nga mga butang apan akong giusisa ang akong kaugalingon ug nakaamgo ako nga ako usab nakahatag og pagpalasanon sa uban. Nahagit ako sa istorya sa tawong paralitiko nga naayo dito sa Bethesda. Human sa 38 ka tuig sa makaluluoy nga pagkinabuhi, nagsalig lang sa mga salin nga iyang makuha. Si Jesus nagsugo sa tawo nga bumangon ka dad-a ug lumakaw diha sa 1:5-8. Ang tawo mitubag pinagi sa pagsunod ni ini nga mga mando. Og nakaamgo nga siya tinuod gayud nga giayo, bersikulo 9. Pagkatalagsoon nga kalipay. Apan imbis nga makadungog og mga singgit sa pagdayeg ngadto sa Dios, gibadlong na mahinuon siya sa relihiyoso nga mga tawo. Adlaw karon nga igpapahulay o ginadili kanimo ang pagdaladala mo sa imong higdanan, bersikulo 10. Pagka makasusubo diha sa ilang relihiyoso nga kadasig, kini nga mga manugbantay ug balaod dili makahimo sa pagkalipay sa milagroso nga pagpang-ayo ni Jesus. Nakasiguro ako nga kining himo-himo nga mga regulasyon nagsugod sa tinguha sa pagtuman sa balaan nga adlaw sa pahulay sa Dios. Apan misangpot sila sa paghimo niini nga palasanon. Adunay 39 ka matang sa trabaho nga dili sa igpapahulay ug libuan ka dili tin-aw nga mga interpretasyon sa kalugan niini. Makadala ba ka og dagom sa imong luwag nga sanina ug dayan-dayan sa imong pupo? Mao kini ang kanunay nga mga argumento ni adtong panahona. Buot ibalik ni Jesus ang mamugnaon ug matubsanon nga kahulugan sa igpapahulay. Ilabi na diha sa kahayag sa iyang misyon sa pagluwas ug mao nga mipili siya nga ayuhon kini nga tawo sa adlaw nga ipapahulay. Si Jesus ug ang tawo naayo mipokus sa pagbalita sa bag-o niya nga kahimtang. Naayo, Juan 5:14-15. Apan ang mga Hudyo naghatag og bilis sa paglapas sa ilang hinimo-himo nga mga lagda. Atong pangayoon sa Dios ang kalipay sa atong kaluwasan nga pasabton kita sa katahom ug kasayon sa iyang mga sugo ug sa pagpahigawas nga nato gikan sa bug-at hinimo ug mga tawo nga mga lagda. Magampo kita mga kapaglaom. Lord Jesus, thank you for your commandments. Thank you for giving us strength and hope even in our weakness. Forgive us when we continue to hold on to our old ways and fail to respond to your call. Help us to raise, do your will, and walk on the path you have shown us. Make us obedient to your word so that we may express your salvation and joy. We surrender and give thanks for all of these things. In Jesus' name we pray, Amen.